pananamaan ni. Kaya mabuhat ani kay atay. Mamatay man ni Ginoo ko. Kasayang sa akong mga bulak. Ay. Ay, paita. Uy, kumusta naman ka? Okay. Asa na ka nagpuyo karon? Mao na sa imuha. Di sa madam mo, pagkita ka tubag, yaw na ka. Mag-una na akong tubag. Kamang di ako kay katubag. Sa palay na mo, katong balik sa kong lulo sa una rito, Miki, pa standby karon kay. Kamusta na ka? Asa na ka puyo? Asa ka puyo? Sa balay sa kong lulo. Ang gaba nimo. Kay puyo noon ka. Ay, lami adto akong kuan dito boarding house. Alam mo, bawa kami nimo, bugo bang ka. Ala, di ka bawaon. Bawaon jud di magbayad. Oo, madam mo, ako akong bulak no. Gusto mo ng bulaka? Kuha ni siya madam, kanang. Di ba, uso ba sa Facebook karon no, kanang nag-trending yung Wala ko yung Facebook. Ay, okay, ano man ang mga idaran, mga tigulang, mga dili ka balog social media, sige lang. Lahi amo Sa inyo ha. TikTok. TikTok, tama ra po, mga tain saka sa utok. Ay, sorry, Sure ka? Pamino sa ba? So, nang naman ko, di mo pala sa mga bungol. Gwapo kay bulak mo. Ito kagwapo ani. Uy, ayaw, guniti. Laya man gani ng uban para Wala. sa imong naong pagkalaya. Kanang imong naong wala like vitamins. Okay, ako ka makasalita kasi mo jud Ano gikan. man? Fresh. Ha? Oh. Pili nila wala man gani ka. Ang naong. Fresh kayo. Nang sa man nasumbagan kagabi eh. Nasambagan. Mo ding wala kay Facebook. Kay mong Facebook book. So uno pumunto. Madam pamina sa Sa man jud na. Uy, Awas lang. ilaro na pud ko nimo. Iyot amo ka di. Kung nilalay ba ka sa kuan ha, sambas? Kani madam ba ko ano siya madam. Kinsa na? Barter ta na ko sa inyo ha. Mahal kayo siya. Barter unsa barter? Ay, Di ko na maligyag bar. Dili, paminaw sa kani siya. Kani nga bulak madam kay. Bago man siya nga abot di ka nag Australia. Yan siya. Backdoor man ay backdoor man ni. Backdoor ba kanang dili agig kon ba custom. Ayun, guniti madam kay. Pag kuan na kung di na ako nagunitan. Ay sige, tanawa sa ano kay ipot tuyo man siya madam kay. Unsa na yun? Kaning dahon ani pag putlo nimo. Tapos naman na siya dugaan na. Tapos yanan ni sim kamuha. Di ko anang duga. Dili Ay lang makabugas na sa akong naong. di mao gani no pampawala sa bugas. Ang dugaan ay ana sim kamot ni ana sa no. Sure ka? Parang ba sige ilan na po tagtaon pa. Parang pain ako. Nara na sino kung di ka mo to bahala ka diha ibar sa gignan ta ka. I-barter ta gina kung simo ano. Unsa may Kabalo ka pila ni. Oh, 12,500. 12,000. 12,000 ni. Ang mahal po ana ko unsa man na siyang Australia gani gikan no, di kay pag sa Perth. Sa Perth ra ni makitaan. Tapos sa Perth nay barangay dito nga dito ra gid ni. Ay kugwa. Nangit ako sa barangay captain sa Perth no. Ay di ay. Barter ta, Unsa barter nimo? swap. Unsa din ang barter? Barter ba ka na example na ko'y gamit or butang. Oh. Nya ikaw na po kay gusto niya. Ano ko barter ilista niya. Ano ba swap ba? Ay swapan. Mo Oh. din ay barter. Mm. Abalok ang barter kay ba kay mag-bar niya mo. Barter. Okay, mga tartar man magkaliwat. Uy, dili mong good kadato ng kaliwat. Dili mo Mga diha, uy. Ayala, Kuangko, mga Arsavia. Nadilaig na nga nadignaw ang mga ayala. Oo. Ay tumbano building na paglinaw. Dagan dyan may building mo na inana ka kang hardworking. Hard work. O talagang nong. Hard Sobra ka, ka ay. hard. O di ba? Mukha- Wala yung ginaan sa mga kuan karon mga kanang nagkukudkud, mga hard kay Hard working gid ako, hard kay na ang mga bugas kay nag-working na naggan. Ay, di ay. Huwag na bugas. Ay sa din na kalunggo. Stress. Stress. Tempo. Bunggay mong bugas budam no kay nay pitos. Pitos mo? Naawa ay mong bugas na pa anak. Naway kay kanyo. Gwapo na i-business kina. Di na Kailangan ng kailangan beauty dai. Pamina, ikaw na. Wag wala ta balik ta taan na Gwapo na i-business bo. 12,000. Asa ba? Gwapo na i-business bo kay di na kailangan kapital. Wow, nga naman. 1 week pa lang managan na. Yo, Sige, hard kay kanyo. Birthday na ba da? Sige, sige. Basta paminaw ha. 12,000 unsa man? Magkuha ka man kung kuan part. Dili na kwarta. Unsa man? Boarding house na lang yapon. Boarding house. Pabalik ako sa boarding house. Nana nagpuyo. Anong pawaon to nako? Dili ina na lang ako ana ay maabot nga dili mahita dili maayo bawa ka sila. Sige sige. Ana nga. Ilan? Ana Ano gwa pa man ka na? Okay. Bantay ka ha? Mo jud ako ang kuan niya. Gwa pa na di ako dali ta kailangan no. Hindi na kuan na. Ay dili joke lang ganin ko no. Paminaw no. Oh, Ina pa nagpuyo sa inyong balay nga. Oo niya. Na ID mo nato.
Kutsara. Sige ako. Maong gip ni hawa. How di ko ano mo ang action uy. Siya man, gawa na taan ni, barter na. Pero 6,000 man to akong kuan. Duha ka bulan. Duha ka bulan so kung di na ko kakabayad, pawaon na pud di ka ha. Napa at least 2 months dapat. Mali na makakwarta pa ko, di ba? Wala na may quarantine, wala na yung COVID siguro. Wala ni Kung COVID. pwede na kakawa jud. Hawa na bugo niyo, ni hawa na gani ko. Mo gani ko di na po kakabayad. Papawaon na pud di ka so kabalo na kasi mong type na ay kay imong ha. Advance po di mo kunon. Madam buntis ka, madam? Kagwapo sa akong casual. Ay, abi na. Mura kag butiting madam nga nadakpag net. Uy. Pero Pero ay awa kaya, ko casual. wapo kayo daw ang ginahan kay Gasa ka nakapalit. Sa kuan, Sarah Lee. Sarali. O lingerie ni. Sabuni mong tutoy kay murag binta. Di man ko na tutoy. Ano din na? Lansang sa ato? Nefo. Nepo. O sige na madam ha. Saman. Basta ang kuan na ni Kada saan madam. kami balhin? Kay pawaon ako unya. Karon na. Karon na. Oh, nang Pawaon pag ila ko ang nagbuyo. Pamina ba, may tabuan niya. Ah. Bago ka matulog. Or ini ka buntag, dora man ni siya. Ah. Buntag or gabi. Then, Putlo ni mo niya, ano yung sinuhay. Na may duga. Inaanan ni mo madam. Ang mas effective kung kaunon ni mo. Ay, di ba? makaon ni. Oh, basig imo lang ko gibang buwan. Pero ang ha? napay mas effective ano ba na? Saan? No. Pag kung dili nimo kaunon, pero gunita lang nimo siya ang dahon. Tapos iana nimo manana ka sa amin. Gunita nimo sa amin. Oh. White. Dapat deki ay white. Ay, pare sa TikTok. Kana gani no. Aw, di ba? Di Ay. ba pa sila? Oh, na. transformation ba? Oo na. Sige, sige. Ako din ako excited ako mag-TikTok. How ka no? Sige, balik na sa balay oy. Gani, Ganahan gani. ko sa kuha. Gani, di ba? Mas ginahan ko sa imo kay katong nagauan sa kuha ba kanang Si Minda? Minda. Ay, jud to. Mangayo na siya kwarta sa kuha. Balimbing kayo sa katanan. Tagaan ako siya kwarta. Ulog-ulog. Pass. Troman. Tromani. Tagaan ako siya. Uto-uto ang pukay ka sa katanan mo. Ano ba kay Nauto lagi ko atong buang ha. Uy. Sige na, basta importante ka, liga na tahal. Sige, sige. Ginabi ko sa building nose, gano'n. Ginabi ko sa building Bantay nose. kung di ko magawa pa ano, saan man ka? Depende na pa naman ko daan. O gani, no, hindi mo sabot kagkagwapa. Sige na, dala na. Sige na, balik na ako dito ha. Sige. So, ako magdalaan niyo. Uy, mo na. Hasol ani. Hala ta. May nakalaya naman ni murag laya sa naong ni Charlie. Hello, Kap. Ikaw tong kapitan sa ano, Dumoy? Oo. Naku, i-report, Kap. Oo, kanagi si Kuan, si Ising, oo. Nagainom daw na, Kap, sa public. Oo, delikado ba yan? Nahan yan na siya yung mga kauban nag-inom, yung mga ano, mga friends niya na mga chismosa pugig, mga nawong. Mga di ba hitsuraan tanan, Julie, yung mga silingan dara. Same sa naong tanan. Oo. I-report na ko, Kap, ha? O, nako'y video, nako'y pruweba, ha? O, dakpa, Kap, gusto ko makulong siya balag one night. Ikulong dyan siya, Kap, ha? O, nako'y pruweba. I-send ako ni mo via email, ha? O, sige, sige. Bye-bye, Kap. Thank you, Kap. Kapun, Kap. Try kanto, pini. Hoy! Shh, madam! Uy, sige ka na. Asa ba Hindi ko na kagikan? kung kapoy kung dalaan. Asa ba ganito? Asa kagikan? Iilag na po siguro kung ko ang kapri si. Sige, ilad. Asa di? Tawa na ko ba? Si Salumi. Salumi. Oo. Ang kanyang makagwapa doon. Hindi ka doon ni Australia. Ikaw, Shirley. Oh. Nga mo, saan siya makagwapa? Kani daw, ipahid lang daw ni. Si mong nawong. Ako daw ni no. Kaya ipahid daw ni Ana daw sa kung nang magwapa daw ko. I-try daw. Ha? Uy, na ako sa linggo alam. Uy, try na ko. Uy, try daw ron para makabalot ka mong gwapa ba ka? Utlon, di pa ni kuwawan. Ana-ana, damang guro na. Sige daw di ako. I-try ba? Kay kuan daw ni kay pariya daw atong sa kuan bang sa tuwing bago karon. Sa? Itong ana-ana ba? Itong nasa TikTok. o kala ka na TikTok. Ang white, Kuan, white. o kanang I-try daw. I-try. Kay panapton diya kay mag-say right ko ba? Okay ka na, isa sa dito mo na. Pahit sa nawong. May sa amin dara o, kana, sa amin. Ha, yan na. Tanang tagong effect ba? I-play just tanan. Ana, ihilamos. Ana. Okay na. Wipe. Daro na Sa isang. panapton diya. Ayun na. Tana na, wipe. Wipe it out. Wipe. Wala man gapon. Sige, i-try pa si naa pa. Wipe. Wipe it out. Wala kong buang, wala kong manggapon. Pero siya kag buang. Ano man? Di lang siya ka buang, uto-uto kong ka. Kabalo kan dili ni common ra man na nabulak.
Di gikan Australia. Buwa makita ka na sa Kapatagan. Kabalo kapatagan. na di ko mga bulas sa Australia. Kay adunahan biya nino mga Ayala Subel. Sus na iglad na po ka to sa lumi. O sana po imong gikuanan na, bayaran na po na imong mahal. Kuan na bido katong bag-o ba karon barter. Kasi barter nimo. Barter ka ni. Bugas, mga biplok. Dili, pabalik ko na ko sa akong kuan. Oh, boarding house. Boarding house. Oh, giilad na po ka. 12,000. Barato na kayo kay nangutana ko anin po Siguro sa siya to kuan 150 ra na dito sa mati. 150 ni. Oh, dagang bulakan dito. Gikan din ni Australia pamati, ayo sig pamati. Oh, mabutobo ra man gina masiasa. Dili, gikan din ni Australia. Ikaw sila, uto-uto jud ka, awan nakabalik na sa sim boarding house. Balik ko na ko karon. Oh, tanan Tanan buhaton dito siya gani dito no. bugo mo kapangit pa ka, bugo pa ka, uto-uto pa ka na si mo tanan. Parehara mong ising. Grabe po kay kam ka istorya sa kuan no. Barato Parehara ra, biya tagrano sa naong. Ay sig panaway. at least anyag ko gamay. Puti lang ka. Oh, Kani pailad na po ka, kay mga mubalik na po to sa imong boarding house, ilado na po ka ato. Naka-free na po siya sinuha. Naglibog ko asa jud ko mutuo sa inyong duha. Oh, pagpahid mo ni gwapa ka. Gwapa ba ang gamay? Gwapa gamay si mo. Uli ay dito. Pailad-ilad na po ka ato. Dili lagi pa tanawa magmahay jud ka. Dito ka tagaan mo. Pag mawala imong bugas no katong Makahilom ni duga anak makaon nimo. hindi man ni makahilo. Ang kahilos mo. Basta mo ang gitero jud kay kanu. Sige, ipahid dito. Tanaw tag di na magburot-burot imong naong. Sunod na tong kita ha kung magburot-burot na imong naong da. Ayo pa ngay tabang sa kuha. Tingala lang kasi mo attitude karon mawilid ka. Tiga, man kaghatag kuan. Nako gahatag sa imo. Dili na kayo mo abusuhon. Dapat di mo si paabuso sa mga tao. Ngano wala man siya nagabuso, naman siya kapalit. Kani o di ka Australia. Sige. 12,000 ni day. Di ka mamatay na lang ka, di ka kapalit ani. 2,000. Mamatay na lang kag sig porcelana imong naon, di ka magwapa. At least mamatay kung bright ikaw, mamatay kang bugo. Wow, at least bugo. Oh. Gwapa na bugo. Uli dito. Ato na ko. Pahid na ha, ipahid si mo naong. Sige, bye-bye. Gitera. Ano tag di yung burot-burot mo naong buang ka. Tira jud ka. Burot-burot gyud mo naong ipangay tambal sa kuha. Dagan kay kog ointment dito sa mga naong. Isa man isa nina, anong ako may namiloan ni? Di man dili mo balay.